Uy. Usahay mo na. Mag-inom ka nga. Mag-inom ka nga. Tubig ba? Sulta na. Di man ko imnon. Nalang ko plano ba nga? Si plano mo kay... Di, manguha mo kay tagtilapia eh. Usahay mo na mo. Huwag may sulbot ka na. Laom kayo na laom kayo di tamuhog tilapia. Ako lang isudlag tubig ni kay na ako plano kay kanang akong patanaw kanang unsaon na ko ni. Usahay. Ha. Di, imo na to na. Di. Usahay Ang mo kinilubot. Ha? Bukon on eh. Lubot. Pero di ni mabuak yung lawas. What? Lubot rin mabuak. Usahay lubot. Kaya ligon mo na. Ah, tanaw lang. Ah, Iyanas mo. di. Sakit kayo. Sakit kayo. Hindi. Kuha na, kinirang lubot. Oy, bukon. Sige ko no. Kariyo Ha? na lagi. Tanaw ah. Testingan na to. Sige. Ha? Sige. Lagi. Sige. Usa may purma ni mo. Usa may Ako sa ring. nga na murag halubla. Rumuriman, nagmay. Ha? Rumuriman sa ho. Tanawa lang ko, ha? Tanawa. Karon makatuog ka nga mo ko ako diri ah. Oh. Ha? Sige. Tanawa. Usa may purma ni mo. Basta Tanawa. Kasi burang bungtag tayo na eh. di lagi. Sapa na. Ah, di lagi. Di lagi. Ayaw. Tanawa lang. Tanawa ha? Isibo ka pa eh. Sige. Nagmay. Bugat tagak na to ah. Di lagi, sige. Bugat tagak ko ganda ana. Di lagi. Tanawa na ni. Usam day. Ha? Tanawa ni. Akong bukon ning lubot, kining lawas. Di ni mo buhat. Oh. Sige. Tanawa lang. Ay, matindog ako. Sige. Di kay, uy. Di ta malupad dali lagi. Uy. Ayaw ka balaka. Ha? Ayaw ka balaka. Mulayo sa ko gamay. Ano na ka? Sige. Tanawa lang. Sige. Oh. Uy. Hup! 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 At! Kita niya eh. Oh. At tikasan sumpay man to na aglo siguro. Wah, sumpay. Bago to. Ada? Oh. Sige, sumpay ni siyos glo nimo. Wah, lagi. May tiba sumanya na kay butang-butang tubig. Wah, di may tabong nga kon. Basta dito tubig. Tubig. Tama. Oh. Ha? Buhok man ding tilapihan. Isa mo ka. Basta dito na basta ko ah. Tanawa. Hindi nakatuor ka. Ha. Day. Ah. Bukuan mo eh. Oh. Basta tikas ni. Dahil na tikas lagi. Tikuan. Basta gigluhan rin ni daan mo. Hindi ang tikas. Kuman ka mo daan. Wah, lagi na. Tanawa kita na bitan na tao rin na. Nga usa may sunod ka na. Kini na. Mao na akong kita nimo. Ha? Mao na akong kita nimo. Muawat ko na ko. Kina kong tistingan. Ayaw na kasayang. Tulungan kay kisunan.